Kumusta igsoon? Hallelujah. Palapakan na itong kusog ang Ginoo. Hallelujah. Mapahimos na to ang pulong sa Dios, no? Kahapon adlaw mga kaigsunan, usa ka nindot kaayo nga adlaw kay naka benepisyo ang mga young people kahapon adlaw sa gitawag o evangelism, no? Nya hinung dumi ipila lang yun ang mga tao nga makahimo ana kay lisod man na siya buhaton. Lisod na siya buhaton pag dili tatabangan sa Ginoo. Pero tabangan ganita sa Ginoo, malipay ka. Salamat kaayo sa Ginoo mga igsoon. Labi ninyo, dili lang kay si pastor, no? Dili lamang kay si pastor ay nalipay. Ang Dios mga kaigsuonan, no? Ang Dios mga kaigsuonan mao gyud labaw na nalipay sa atong gibuhat igsoon. Hinumdumi nga gamay ra kayo nang imong gi-invest nga kwarta. Gamay ra kayo na dako kayo ang kalag nga madala sa tiilan sa Ginoo. Amen. No? So, sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, aning kalibutan na lain-lain man tag pangandoy, lain-lain man tag tinguha. Pero hinumdumi pag mo salig kas Ginoo aduna kay mga benepisyo, no? Dunay mga benepisyo sa tao sa diha ka mosalig kas Ginoo. Okay? So, mga benepisyo mga kaigsuonan atong mga kun-an karon kining 8 o 8 benefits of trusting in the Lord, no? Dunay 8 ka mga butang akong i-share kaninyo karon, pero ako ning paningkamutan nga mahuman ning 8. Kay taas-taas man siya. Anya natong oras limitado ra, no? Limitado ra. So atong i-mubok-mubok gamay ni, atong i-move on nya tagaan tabangan tas Ginoo nga mahimo kini karon, no? Mabuhat ato ni karon. Alang sa pagtahod sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan nga nindot ta ato nablihon ang pulong sa Dios diya sa Salmo 37 3 ngadto sa 5. Andam na mga kaigsuonan, moingon tag amen. Hallelujah. No 37 versikulos 3 ngadto sa 5. Niyon ni salig sa Ginoo o buhata ang maayo. Puyo diha sa yuta o mahilayo ka sa kadautan. Pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo o hatagan kaniya sa imong gipangandoy. Itugyan sa Ginoo ang imong kinabuhi, salig kaniya o mutabang siya kanimo. Mag-ambot ta. Mahana mo nga langit nun, ini nga kabungtagon, na anapod may Ginoo, magapauraray sa imong dughan, magapauraray sa imong gamhanan kamo. Salamat ining orasan at kining imong pulong karon na ani buhaton sa among kinabuhi. Salamat ining adlaw nga dinamo ni mapahimuslan kining tibuok nga Domingo sa pagdaig ug pagsimba kanimo sa unang service karon, sa ikaduha nga service Ginoo, sa ikatulo nga simba namo dito sa Oroquieta, ikaw makikuban. Salamat Lord nga kining imong alagad imong gamiton karon imong dihugan sa double portion sa imong anointing. Tanan nga matag usa nga ni adinhi bata man, batan-on man, babae lalaki, ngadto sa labing hamtong muuli nga malipayon, muuli nga madaugon ug muuli nga naay gahom nga gikan kanimo. Salamat Lord na imo ko kanunay ipaluyo sa imong cross. Dili ko makit-an sa kaaway. Salamat ining orasa ang imong gahom, ang imong pulong karon imong padagaya ining orasa samtang mi magsugod po pagpanglihok ang imong balaang Espiritu Santo. Kining tanan Ginoo among ginatugyan nimo sa imong ngalan, sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Okay? Tingko tingson. So walo man pero ako ning paningkamutan nga kining 8 mahuman ako ning 2. Kay taas man siya kayo, taas kayo ni nito ko mga kaigsuonan nga daghan kay tag matabi karon aning orasan. No daghan kay tag matabi kay naghisgot man ko dinhi mga benepisyo. So may benepisyo diya. So may benepisyo. O sa English pa benefits. No? Benepisyo sa PhilHealth na ay benepisyo may mamadawat basta membro ka.
Sa SSS, napod kay benepisyo sa diha nga membro ka. Usa may benepisyo diay? Usa may laing termino about the benepisyo. Benepisyo, meaning, naa kay madawat. Naa kay makuha. Sa pa? Naa kay pabor. Siyempre, pag benepisyo, pag membro ka na, naa kay benepisyo, unsay naa din na, mahimo. Amen ba? Unsay naa din na, nga mga offer, o unsa mga din na nga ihatag, siyempre, appeal ka diha. Amen ba? Di ba? Kung mo-benepisyo ang senior citizen, kung sa may benepisyo sa senior citizen, doon ay 20%. Di ba, Pastor? 20% ba, Pastor? 20%. Wala ko kasulay? 20% to. Ito yung manding. Kaya nakasulay na to. Pag na kay ID, kanang ID naman ni mo, anak, mo imong ipakita, dili po ni mo, iba-ibong lang. Uy, senior citizen ko. Ihatag din mo, magbabalit ka, ihatag din mo. Mga 20% discount ka din. Abot kang bangko, 20% bangko. Ay, 20% bangko ba? Wala, no? Mulon ka dito, wala may 20%, wala. Parmasya, naman kay libro, anak. Na kay libro, anak. So, mo na benepisyo. Ato bang giklaro ba? Hinay-hinay pa na to nga ang benepisyo di ay unsay benepisyo niadto musalig sa Ginoo. No? Unsay benepisyo niadto musalig sa Ginoo. Magsalig pa sa Dios na ay benepisyo nga imong madawat. Siguro kasagaran nga trust in the Lord with all your heart. Pag-word ka ni trust in the Lord, ang imong tibok na lawas, ang tibok ni mong kinabuhi, tibok ni mong unang-unang, tibok ni mong kasing-kasing, imong gihatan na ito sa Ginoo. Kaya ba, wala na'y gibilin. Wala na'y gibilin sa doubt o pagduha-duha sa imong kaugalingon. Kaya naman, ihatan mo bagang magsalig na ito sa Ginoo. Di ba? Tagawan na ng bata. Gamay bata, o laing bata, o laing tao mo imo, muhawi. Sisikay na itong example, kaya waman din gamay pa po siya. Kung iyang papa, kung biyansa na kaya siya, biyansa na siya, bisag usahan na siya kakamot, kung biyansa siya, ako'y mukubos, akong ipahigda, na barog yun siya mo, barog yun. Kaya naman, dili siya kampante, kay wak pa siya muhatag o pagsalig na ako. Ikaw na ba kay kumbiyansa, karon ni nga kabuntagon, nihatag ang pagsalig at gusto mo. Kumbiyansa kayo na ba, di ba? Nulti ka, sulti ka, igsuon. Pwede ba makahatag ko nimo? Tawaan ng mga kaigsuonan. Akong kuyong gabi buhay laing gihisgutan. Akong kuyong gabi gihatod na kong burukita. Wow! Buhay laing gihisgutan. Kilig ra. Hilas yan kayo ng mga bata. Hilas. Kilig rin ang istan. Wala ko nag-entertain, wala ko nag-interrupt kay kapoy na. Uyaw sila. Kilig-kilig po ang sistema. No? Pero, sige lang, dili lang uyab. Dili lang sa uyab. Bata ko na. No? Bata ko na. Okay. Ikaw sa 8 benefits of trusting in the Lord. No? 8. Pero paningkamutan na paning nga mahuman gini. Pero kinigduha lang gini. Mara maglisod yung human ang duha. Una, sumala sa itong gibasa karon din una, ito sa din trust in the Lord and He will give you the desires of your heart. Unang butang nga benepisyo kung sa kuno sa diha nga musalig kas Ginoo, salig ka. Ikaw siya, and He will give you the desires of your heart. Sa ito ba, siya muhatag sa tinguha sa imong kasing-kasing. Muna'y unang butang nga atong mahibaluan sa unang benepisyo, muhatag siya ba? Kung sa desire ni Lord, pangutan ako na imong kaugalingon, o sa kay desire na ako.
Ingno na to ang imong tapan. Unsay imong gi-desire? Ha? Unsay imong gi-desire? Unsa may imong gitinguha? Ha? Unsay imong gitinguha? Kay mahibaluan man gud kung pangutan-on ka karon magtuyok na yun imong utok unsa kay imong tinguha aning kalibutan na. Kay dagan kay mga tinguha, dagan ka tinguha oy. Dagan ka tinguha. Ngani ang atong tinguha usahay mulapas na sa katuyuan tinguha sa Ginoo. Kana yung tinguha nga kaning pagsalig nimo sa Ginoo makit-an sa Dios nga kanang imong pagsalig ingon siya, He will give you the desire of your heart. Lamig pamagladong mo. Lamig pabation mga kaigsuonan nga kanang imong gitinguha sa imong kasing-kasing kung isalig ka sa Ginoo iyang ihatag. Hallelujah. Ingon siya din, trust in the Lord and He will give you the desires of your heart. Muling unang butang, ngayon atong mabantayan, usa sa mga benepisyo nila, ingon siya, muhatag siya sa tinguha sa imong kasing-kasing. Unsay tinguha ni mo ron? Nagtinguha ba ka, nga dunay mga tao na makanuol din sa tilan sa Dios? Nagtinguha ba ka, nga dunay mga tao na madasig, dunay mga tao, pamilya na mausap, dunay kalat na madala ni mga tustilan sa Ginoo? Nag-desire ba ka, anak? Nag-desire ba ta? Nagtinguha ba ka? Sunod sa imong kasing-kasing ang imong friends, ang imong family, imong papa, imong mama, imong migsoon, imong paryente. Nag-desire ba ka na sila mos mangalagad sa Ginoo? Nag-desire ba po ta, anak? Unya, ang yapi ani, kana nga desire sa gili. Kana kabalo ba po ta? Kabalo ba kang muhatag sa imong pagsalig at Ginoo? Wa ba ka nagsalig mo? Usahay mo kung salig mo ta nato, kay kamao na ta, maayo na ta, niya sisiw na kayo, di ba? Sa tanawa na dagdag kay mga tao mga kaigsuonan nga kanang overconfidence sa ilang kaugalingon. Pagsultihan ko lang sa Ginoo, manaway. Hantay mo na. Hilak, oy. Hilak, oy. Hilak ilang ate, si MM, yung apil na lang po hilak. Si Tia. Talag. Si Tia po nga, walay labot ra, hilak po apil. Kau ba nung sila? Ako ba ito sila ta? Ito, sa imananay nga mga sitwasyon, makabalo na ta. Kabalo na ta. Mubati man ta. Sama anak. Hadlok man pamantikon, pamindon ng mga tawhana, pero luyo ang tanang ganito ito na sa Ginoo. Pero kamaugin ni kang muhatag sa mga pagsalig ito sa Ginoo, dili na dayon ta magduha-duha. Ganaman, gisultis Biblia, ito siya, salig sa Ginoo o buhata ang maayo. Sa ato pa, kung ang tao din magsalig sa Ginoo, ang imong gibuhat puros yung maayo. Hindi mo tapat, puros maayo. Pero alam, salig na mo sa Ginoo, puros maayo yung imong buhaton. Ha? Puros maayo. Puros maayo. Kung sa may maayo din. Kung sa may maayo nga imong yun-una nga imong ginisay. Dato yun ko. Dato yun ko. Kanang kadato lagi kanunay ba? Daghanin ko matag kapalusot ko ng tawanan yun. Daghan, wata. Palit ko mo. Mo magiging palit ko. Guwapo kay sakyanan. Puros material ba? Wala bitay, pangandoy bitaw. Dato lang ko, gama, guwapo kay simbahan. Pipila na siguro na sa mga tao. Kaya pila na ganit yung mga tao na mo-invest yung kalat. Kaya mo-invest ito, buhatag yung kwarta para maluwas yung natawhana. Pipila na gina sa mga tao. Pipila na gina ng mga tao. Kaya ba, doon na bitay heart sa ministry. Doon na heart sa ministry, sa kalat. Kaya kini magong paghatag sa mga young people atong camp, no? Ang atong mag-usa sa mga tinguha, atong desire din ang mga kaigsuonan, usa lang kakalat. Usa lang kakalat na maluwas. Usa lang. Kita mag-unaw natin. Kini 500 ko sa yana kay di ko. Kini 1,000 sa yana kay ihatag ni anang mga batan-on dagandagan ka. Wala man gulay bili na. Wala ko'y buot ng tanaw katong yelo.
ka makauna-una maayo mga makabuhat kag maayo. Katong yelo ba? Ako mga itong i-underestimate sila. Ang yelo, ang group na yelo. Hasta siguro kauban. Nag-underestimate ito. Sabi ko, inigpila di mo ba? Di ka makauna-una mo daw. Kaya inigpila nila ang kinaunhan, size pa siguro to, city ba to? Pero, ang nakanindot mga kaigsunan, pag naagani kay trust, pagsalit, di ba? Di mo makitaan, nga makitaan ang design mo, kapag yun. Okay? Sige sa dini, salit sa Ginoo o buhata ang maayo. Sa ato pa, kining benepisyo na imong ma-receive karon, imong madawat karon, ingon sa dini, buhata ng maayo. Kung wala po kay buhaton, di sa pagdisalig kas Ginoo kay gibuhat maayo, di ka magkadawat. Amin ba? Kuyugin ko ninyo, kuyugin ko ninyo during sa ako ang pagsulti din kana po magunahuna po mo din na mag-explain po kasi mong kagalingon ba? Ay, sayop si pastor. Ano ba? Maguna-una po gagna po kayo mo mga idea. Okay? Ikaw sa nini, salit sa Ginoo buhata maayo o magpuyo ka diha sa yuta nga layo. Basahan ninyo kusog. Okay? Isa nini, buhata maayo o magpuyo ka diha sa yuta. Ano yuta? Ani? Ha? Ani? Magpuyo ka din nga naibay-ros. Unsay gisulti? Layo sa utan. Amen. May kinautan. Bangabian. Bandros. Amen. Palakpakan na to ang Diyos. Maunay benepisyo na imong ma-receive. Isang pagkaibay-ros din kalibot-libot, di na makasunod din di na makabot mo. Dili, oy. Bisa pa tayo mga negative. Basta kay naa kay pagsalig sa Ginoo, nagbuhat lang kay maayo, di ka mamatay virus. Di ka mamatay sakit. Ganun man, ingon siya, diha sa yuta, layo, sa kadautan. Hallelujah. Binipisyo na imong makuha, imong madawa, imong maangkon sa diyang magbuhat ng maayo. Yung dautan na imong gibuhat, sa simple na, virus na. Ha? Tinuod na. Abi ninyo mga kaisunan. Bati ang kita na, tinaman. Bati ta. Pag-abot ako ko kita, pagsubod pa sa itong kamba, si Kande siguro to, si Kande sa itong kamba. Karoon kaya pag-ulit na ko, singot niya kay ko. Dire, singot kayo niya. Sakay ko sa kyanan aircon. Sana all aircon. So, pagsakay na ko aircon, sa kyanan, umala ang singot. Umala. Ang akong kuyog po nga nasa likod, singot po kahit din kasi gidula, ito si Yan. Iubos siya. Ingon siya na. Akong igsuon, Pastor, kalungan. Sakit dia sa kita, bilang tambot. Tuyo ko, umutok na yun. Isa ka dalang lagi, matawanan niya. Upo mo ko, gikagdula po. Wak nang gikagdang-undang. Upo isa. Ngit naman. Hilam na ko sa kumas. Kumas ay. Anak man. Hilam. Biyansa ka. Kasi tayo pailo sa kasulot. Pwede mo sa kumas. Ikong nangabot sa dagatan kayo. Huot ng pula kong lugan mo. Ako na lang napamuli ay. Asa? Wala siguro, sa seatbelt na siguro. Akong gikuha ang seatbelt. Akong gipalayo-layo akong likod sa lingkuranan. Ay, hindi ko nahuwa. So, nabati ka na. Ubati ka. Akong giripyo, hunong ko kamay. Jesus name. Di ko matakdag virus. Walay virus. Diyan gibuhat ko na ikson. Puno maning ako ang sudlanan sa ako ang alkohol.
Akong gi-sprayan akong sulod sa akong sakyanan. Sprayan akong alcohol. May istorya nila nga mga alcohol Sa ato pa, gituhuan po nila nga ang alcohol makapatay virus. Ay gi-sprayan po na po dito. Sprayan na po. Naabot na lang po din Ayaw, siglawas. Abot na po din Pero mubati ka. Basta kailanay kang upuan ng likod ni mo. Di kita pa. Tinood bitaw na. Tinood bitaw na. Pero akong giuli-ulian ako kuto. Nanuman, ako ning puy-an unsay akong gisulti. Dili yung kong puyo ang gisulti nila. Nagkahi mong ulo. Di mo magpatuo. Magsige na mong simba-simba ihapon. Bisag na ay virus. Mamatay ra mong ihapon ta. Puyo tagbalay, mamatay na noon ka. Wala ka simba. Mamatay simba-simba. Sige po ka guna-una. Muraman po na ay virus na Okay, wala yung makadasig. Pero naa ka sa simbahan, naa kay pagsalig sa Ginoo, ang gisulti din layo ka sa kadaot. Amen. Hallelujah. Sa na? Di ba tinuod Hallelujah. Saad na sa Dios. Niya una pa ng saara na imong mabinibisyuhan sa diha nga mohatag yung kag pagsalig sa Ginoo. Akong pangutanan karon, isalig ka sa Ginoo. Amen. Yan na abay virus imong nakita. Wala. Nakita virus. Wala ay. Daghang tapok-tapok. Daghang tapok. Ang news lang karon maoy makapahatag o trigger na ang tao mamatay sa wapay virus. Kuy. Awaron 16 years 18 years old, 16 years old to 65 years old, not allowed to 16, 18 years old to 18 below. ibutangan magto 65 years old, not allowed. Sa ato pa, senior citizen, ang 66 na lang, mo'y makasulod, Dili. 18. not allowed na. Dili. Lagi, naikisulti. Bata na lang mo inangumpra. Oy, kato na lang mga gagmay. Masipiyap ba? Mga bata na lang nagdalang basket. Gibin. Ganun. Mimo. Mimo, gibutang dito, 18 or 16 years old. 16 years old to 65 years old, not allowed. Sama na. Meaning, gikan sa 18, paingo sa 65, dili pwede. Kusunod ng tindahan. Kaya sa pamit kasunod. Pastor Pedro, dili kasunod ka. Dili kasunod ka. 65. 64 pa man. O, 16 man. Gikan man o 16, paingo sa 65, dili makasunod. Not allowed. Makasunod na naman ta. Kasunod. Wala na yung umpra dito. Lain mo na gusto mo nang sa. Nakasunod. Kita dili na. Nalalaga. Mo na yun yung friends. Nalalaga dito. Si Casey na lang yung sudlon. O si MJ. Sulod mo dito. Wala na, kami na nabis gawas. Tanawa gani ng i-post na Facebook. Na? Ibali mo na. Okay, sa itong kinabuhi mga kaigsunan, balik ko. Binibisyon ayaw yung kabalaka, ayaw yung kahadlok, bisag pag daghang kay mga taong ingon nga, na-virus din lockdown dito, lockdown din Abi ninyo mga kaigsunan, nagkataas lang na. Pero tungod kay, kita minaman tayo Ginoo, naabot tayo pag-adjust. Ayaw po pag-abusan. Ay, pastor, ingon man ka, layo mis kadautan, ato ni, wato ni guru kita, pastor, ayaw po mong ato-ato nga anay ko ginito. Di ba po mo gawas pa sa linias Ginoo? Dili po mo gawas pa ang diri sa Dios. No? Dili po mag-abusar. Nya pag naay mga positive din ayaw po katuan dito. Kumusta man ka din na? Go. Inigatsi, padool. Ayaw. Bisan gani, ang isyu nila karon nga, bisan ko nang ma-injeksyonan ka, mabaksinan na ka, mag-mas ako ng gihapon. Dili pa gihapon ng kumpiyansa. Pastor Pedro, nabaksina naman ni Kasa. Kulang na lang usa.
Pero di po tama kumpiyansa, pastor. Mas lagi hapon. No? Mas lagi hapon. Kay matod pa nila, dili lagi hapon ka kumpiyansa. Kay naay napatay na health worker. Tungod sa kakumpiyansa niya, wala na siya nagmas dito sa Manila ni nahitabo. Na kompleto na god, duha ka vaccine, duha ka dos. Duha na, patay gihapon. Ginoo. So ang kinabuhi mga kaigsuonan, naaratas kamot sa Ginoo. Aning kalibutan na, bisa pag unsay imong kanon, bisa pag unsay imong gibiste, bisa pag daghan kay kag vitamins. Kapag agang bakuna. Bisa pag bakunahan kag walang tuo, ang kinabuhi igsoon aras Ginoo. Mamatay kang tanan. Pero dili tapat yun ang virus. Amen. Okay? Sunod, versikulo 2, out 4. Unsay gisulti? Unsay gisulti sa versikulo 2, versikulo 4. Ingon siya din pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo. Kanina maayo man to, no? Buhatan maayo. Karon na po, mangita na putas kalipay diha sa Ginoo. Mao dito ng mga lagad ta, mao dito ng musimba ta. Kay kini katong pagsimba, usanay siya sa papangita sa kalipay diha sa Ginoo. Wala pa tayo mabuhat na video game. Tanawa na god, video game ka. Ganahan ng tao ka ng video game. Ganahan. Pero dili yun kada maghimpit ng kalipay. Lahi itong mga lagad sa Ginoo. Okay? Lahi itong mga lagad sa Ginoo. Ikaw siya, og hatagan kaniya sa imong gipangandoy. Mo ni unang ikaduha ka benepisyo sa unang benepisyo nga madawat nato sa 8, una ni nya duna sa una na ay duha nga makit-an nimo dinha kaduha, di ba? Hatagan kaniya sa imong gipangandoy. Okay? Ito masalit sa Ginoo. Versikulo 5. Unsay imong buhaton? Unsay itong buhaton? Itugyan. Isa din, itugyan sa Ginoo ang imong kinabuhi, salig kaniya o mutabang siya kanimo. Lain na po nga mga promises o mga saad sa Dios nga sa diha na imong buhaton ni sa imong kinabuhi, ingon sa dinhi, itugyan sa Ginoo ang imong pagkinabuhi. Sa ato pa, pagkinabuhi word, panginabuhi apil. Ang atong kinabuhi, ang atong serbisyos pagpanginabuhi, ang atong pamilya, o ang imong kaugalingon, imong itugyan sa Ginoo. Lord, ako itugyan sa imong Ginoo akong kinabuhi, apil akong pamilya. O sa isulti, salig kaniya o mutabang siya kanino. Kanang pagtabang sa Ginoo mga kaigsuonan, dili din na ordinaryo. Tanawa na gud ang tao basta mamembro gani o mamembro gani ka o kanang badang St. Peter. Membro tag St. Peter, kumpiyansa kay ka, membro kag mga sa tawagan naman insurance ba? Insure bitaw ta. Piyansa kayo, mga tao nga insure bitaw, matay sila, nanditaw sa mabilin sila pamilya. Insure sila, pero kumpiyansa ka. Kanang mamembro day ka or naa ka sa nailhan kag mga politikong tao, nailhan kag mayor, nailhan kag congressman, murag feeling pud nimo murag nagkaog mayor po. Bisa nailhan kag yagot. Lagi. Inanak dito. Pero kini pagsalig nimo ngadto sa Ginoo, ingon siya tabangan kaniya. Labaw ni sa politiko igsoon, ha? Labaw ni sa imong kapitan. Labaw ni sa imong leader. Kay ilan ka sa leader, kada kong leader, ilista niyo ko na, tanong na ko kada eleksyon, ilista niyo ko na niya. Mura na bitaw ka, sure na niyo kayo ba? Sure na niyo kayo. Pero dinhis Ginoo mga kasunan, labaw yung sure tayo. Amen? Labaw yung sure ang atong kinabuhi ka naman. Kay kusaling kani, isa, mutabang siya nimo. Kining tabang sa Ginoo dili na ordinaryo. Daghang area sa kinabuhi na iyang buhaton o daghan siyang pamaagi siyang tabang. Naman na mag-ampo kag bugas, tagahan kag kwarta. Mag-ayaw kag kwarta, tagahan kag bugas. Lain-lain pamaagi ba? Yan kang, Lord, dili man mauni. Nya, kay naaman lagi ko na yung ampo nga, giagi yung tao. Ngayon siya, 1,000 man siguro to, dili na ko sure ang istorya. Ingon siya, Ginoo, ngayon ko na yung kwarta, tagay ko 1,000. Pastor Pedro sigal ka istorya to. Karon kay gitagahaan mo sa 500. Tagahaan mo 500. Ay siya, Ginoo, mata ka ayo ipaagin. Tawa na kay gikuhaan mo 500. 1,000 may ipangayo niya. Gitandog man tong tapad na nag-ampo man siya. Gitandog tong tapad. Wa beto. Gitandog siya natag 500.
Pagod yung reklamo. Ayaw pa reklamo. Isaon. Dagdag pa maagi ang Ginoo. Dagdag pa may, Lord, tabangi ko Ginoo, ayuhan ko Ginoo, ayuhan ko sakit. Usahay dili ka ayuhon. Nga naman, kinaay kulang. Pero sa diha ka masurrender ka nito sa Ginoo, dagdag lagi klase. Dagdag pa maagi. Ingon siya, mutabang siya. Okay? Mutabang siya niyo. Sa moto mga kaigsunan, moto yung una, ikaduha. Marag duharan lagi yun. Itaas kayo ni minsahiyas Ginoo, pero nagtuo ko igsuon ha. Nituo ko nga, kinigbutan sa Ginoo mga kaigsunan lami. Lami kayo kung simbas Ginoo. Talagsara mo ng tabi. Talagsara mo ng tabi na to. Kining atong pagsimbang mga kaigsunan. Himo ko na nato ni murag tabi pa. Talagsara mo kita, ilusan ko na. Di ba? Wala na tayo katis prayer. Atong ibalik. Atong ibalik ang katis prayer. Bisa ayaw pastor, kaya na ay social distancing. Social distancing hapon, o may social distancing hapon. Napadula na si Bibo yung grow into 4. Halog-halog magyahapon to. Halog-halog na magyahapon tong mga bata. Oh, niya bingon to kung Biboy, ayaw ko hinay ka naman Biboy padula. Niya nang si Milton nagpadula ta ato utro. Ikaw tin ayaw lang na tin kay social distancing. Nay kuan lagi, why mask ay. Nahinay ka dito kuskawas ko. Biboy ro na do padula din eh. Oh, what problema? Wa ang puday problema kung puday mga sakit, di ba? Puday sakit. Gawa siguro na yung mga manigarilyohay, na yung mga tibihon, ay di ka na ito papilo. Oh, ang laway na makakalunggo. Grabing haitan. Hadlo kayo. Pula-pula. Oh. Makabuni. Okay? So manang sa itong kinabuhi, kinahanglan ng Diyos na musalig kita sa Ginoo. Okay? Salig kita sa Ginoo. He said, trust in the Lord and He will give you the desire of your heart. Ikaduha, trusting in the Lord brings greater happiness and joy in life. Okay? Ingon na po sa Ginoo mga kaigsunan sa Proverbio Kapitulo 16, versikulo 20. Ingon sa binhi, basaha. Proverbio 16:20. Kung nakaabli mo, kamoy unag ba sa dayon? Hala, hinay na kay mga bribatan o naniron kay walay points. Tanawa ka. Nag-uul ka. Nakay problema. Ay, kasimple. Salig sa Ginoo. Di ba? Simple kayo. O sayon kayong buhaton. Common nga buhaton sa usang katao. Ito sa nini. Marguni ang gitudlo. Marguni ang gitudlo kanimo o magmalampuson ka. Salig sa Ginoo o magmalipayon ka. Ikaduha, nga benepisyo nga atong ma-receive, ino sa trusting in the Lord brings happiness and greater joy in life. Greater joy. Hallelujah. Salamat kay Ginoo mga kaigsunan nga ang sekretos kinabuhi mo salig lang. Maka-receive ka, maka-angkon ka usa happiness and greater joy mga kaigsunan. No? Ingon ang Bible, ingon sa dini, ingon ang Paulos kino, matmuni ang gitudlo kanimo. So may word matmuni. Bantayan, ampingan. Diba? O sa gitudlo sa Ginoo nimo karon, kinahanglan mo ang imong pagsalig imo ning matmunan kanunay. Nanaag gyud pagsalig sa Ginoo 101%. Sobra ba? Sobra ba? Salig gyud sa Ginoo. Uy, salig gyud sa Ginoo. Pag-abot sa problema, pag-abot sa pagsulay, pag-abot nga ang imong balay paliton, hala. Imong balay paliton ay sunugon, hala. Hadlo kayo. Diba? Sama mga dato na ba? Anak dayon. Oh, din hilapon nito imong koral. Uy, magkupa na akong koral ro. Pero pag musalig ka sa Ginoo, kana mga tao nga magpalibot nimo nga magpaisog-isog, magpahero-hero, pakit-on na sila nga ang Dios na imong galagaran gamhanan. Pakit-on ka. Pakit-on ka sa Ginoo nga kanang tawhana pilang adlaw mudangog na nimo. Oh. Ay lang po pa. Hinambog dito. Sige. Okay. Salig ka ba ko sa Ginoo Patay yun ka. Mamatay po na ikaw ay pasanginan. Ino mo kagidaon nimo. Di lang ko tamag sama-sama. Ato na tas Ginoo, Ginoo, tabangin ko Ginoo.
Tabangin ko Ginoo. Ay lang pupos ka kayo. Tawag sa Ginoo nga anak kasi mambalay kay bisag naminaw sa ilong. Ginoo patiyanan mga tao. Hindi ka ampo na ganing mamatay ko. Dili na mao. No? Ang pagsalig mga kaigsunan, ang tinuod nga kalipay igsoon ka ng naakas Ginoo. Niya ako na nakita mga kaigsunan na sa diha nga nangalagad ko siguro. Abi niyo kapoy man. Kapoy man eh. Kana kitong nangalagad tas Ginoo, mura ko kag nanarbaho. Mura kag nanarbaho. Although ginagmayran panalangin, ginagmayran kwarta nga ma-receive di mo gikan sa panalangin pud sa mga tao, panalangin do na mga tao gyud nga gamiton sa Ginoo. Na may mga tao gyud nga kanabitang giganahan sila nimo, malipay sila nimo, tagaan ka. Pipila lang na, pero makaingon ka nga. Bisan ginagmay ba? Sana magwali ko suko, tagaan kag sobre. Walay kag munisipyo, tagaan kag sobre. Nagi katawanan nga mga kaigsuonan nga nagwali ko munisipyo. Humagwali mga igsoon, gisulod ng sobre ilang kwarta. Na may wala nakawali, wala nakahatag ba? Nang offering nila 6 pesos. Yo, masa may bayaran di mo ana? Bisa dili kuan mo hatag ko atong kuan. Ay ko, basi kasabot mo sa taga-uno na bisa. Katong sobre ganina, muhatag ko ato. Kakatawa ko kay size iyang gihatag. Mura pag nibayad dito siya. Inadlaw ba? Na ba nga mga television? Basta kaya nakatawa lang ko kay nalipay ko kay bisan sa ginagmay na baagi, malipay ta. Yung anak na happiness na isa. Kalipay na dili mabayaran sa happy. Kini pagpanganakan sa Ginoo. Unya usa na sa mga benepisyo nga imong ma-receive gikan sa Ginoo. Isa dinhi, balik ko na kong basa. Ikaw sa magmuni ang gitudlo kanimo o magmalampuson ka. Di ba? Mulampos ka. Sa imong mga plano nimo, mulampos ka. Salig sa Ginoo o magmalipayon ka. Hallelujah. Mo rin kinabuhi og sikreto mga kaigsuonan. Ikatulo. No, tulo na yun. Ilapas na ta sa duha. No, ang ako lang ani mga kaigsuonan, ako lang ang ipangandam. Humanon ako ning duha, 3, 4, 5, 8. Kung kaya human ako ning 8, humanon ako. Pero pag dili kaya mga kaigsuonan tungod kay ang atong oras tungod limit, dili man po pwede mga kaigsuonan magdali-dali ko dinhi. No, dili pwede nga ako lang po ning iras. Taka lang po kong sulti dinhi. Nga di po kayang masabtan niya. Kining hinnom dumi igsuon, gahapon adlaw. Usa ka guided lang gyud gikan sa Ginoo. Sorry, wala man to sa plano, no? Wala to sa akwa, man ako itong isulti nilang Doret. Wala pa na ako itong isulti nilang Milton na maghimong evangelism. Kalit lang ni plus. Kalit lang yun na min tudlo ang Dios nato, muni buhata. Salamat ko sa Ginoo nga adunay nindot na mga butang gihimo sa Ginoo gahapon adlaw. Inana lang gud nga tugutan na nato nga samtang manulti ka hinumdumi gyud ni kanunay. Na samtang pabarugon gani kas Ginoo, ikaw gani gamiton sa Ginoo, ayaw gyud paguna-una na imo na tanan. Kini pagwali mga kaigsuonan, dili magunit sa ordinaryo. Bisan pag ayuho na mo ni plano, ayuho na mo ni kaya may mga tao nga guided kay sila sa unsay gitundan nila. Kaya dito parang mura dito kagakanta. Mura dito kagakanta na bitay balik o kaduha. Na bitay times 2 chorus. Dayon repeat chorus. Chorus, mura ba kagakanta? Nga, pag abot dito nga, repeat chorus, repeat po ka. Nga ba? Pag ana ito nga, tapos ka. Ingon ana, o dili ka mo sunod ato, wa ka kahimo sa kanta. Nga siya. Mao po ning kinabuhi. So, lahi ba sa wali? O kung sa'y buhat sa Ginoo din ha, diha ka tama. Kung akong ituhuan mga kaigsuonan nga usani sa mga benepisyo nga atong ma-receive. Ikatulo, okay? Our mind stays in peace when we stay focused on the Lord. Ang hunahuna kuno sa tao mga kaigsuonan kanang duna kalinaw. Our mind stays in peace when we stay focused on the Lord. Dahil ang Bible, ang sulti sa Biblia, Isaiah 26:3. Gisulti ni, nakauna kakabli din ha, palihog basa. May palapakan ng Ginoo. Maraming mas basa kayo, wapagani ko kaabri. Kusko na ito papak ang Diyos. Igsoon. Ay mo pagkalit na. Kahit karoon, eleksyon,
Kusok kita mo pakpak, basta tagahan mo PhilHealth. Pakpabenta sa tagahan ng PhilHealth. Kining card lang, kining card. We will me. Ginoo ganito, hinayong kinato, pero limit kita. Ito, nalipay kayo komunikasyonan, pero paspasan ninyo. Pagani ko ka-abre Isaya, kamu nag-abre na. Isaya, by design, stress. Sa ganito, hinaya lang basa. Hatagan, tanawa, dindot kayo ang promise sa Ginoo, hatagan mo hingpit nga kalinaw. Ang sama na? Ang sama na ang stays. Pabiling sa stay. Napag-stay. Magpabilin. Pinig mga wording nila. Pero ang lami mga kaigsunan, yan nila tayo siguro, ay lang yung entertainan na niya. Ay, kini lang. Ikaw sa nini, hatagan mong hingpit nga kalinaw, kadtong naglaog nimo, kay misalig man sila kanimo. Kalinaw ba? Dunay peace of mind. Amen. Dili bitaw ka magtulog nga gabukang mata. Naghigda tuod, kunahuna. Naano'y mga tao nga magbukag yung mata matulog. Ingon siya sa CR. Karabang matulog nga naigamay ables mata. Dili na mao. Ang tao na rin doon ay peace of mind. Inigigda niya sa igdanan, higda na so hagok ito. Naay mga taong peace of mind, bisang galingkod pa lang, natulog na, dili na peace of mind, high blood. Peace of mind kayo. Di ba? Wala problema. Ang peace of mind na magkatao, wag kayo na unang problema, wag kayo na unang sakit, wag kayo doubt ba? Wag kayo pagduha-duha. Sabi mas Ginoo, mga kaigsunan. So, ang kinabuhi di ay, sa usa ka tawo mga kaigsunan diha sa Ginoo, dunay peace of mind na ihatag sa Dios. Mao ni ang benepisyo nga imong ma-receive, imong maangkon, imong madawat sa dihang usalig sa Ginoo. Amen. No? So, dunay peace of mind. Hallelujah. No? Salamat kay Ginoo mga kaigsunan. Kay usa na sa mga sekretong paagi, no? Mga sekretong paagi sa atong kinabuhi. Balikon ako. Ang Bible wala ginasulti nga mahimo kang lihado. Wala gisulti ang Biblia para mahimo kang lihado. Karabang alanganin. Gisulti ang Biblia, ang promise Ginoo gisulti ni tungod kay gusto niya nga himo kang insakto. Mahimo kang insakto diha sa Dios nga napaagi. Jeremias 17:5 nito sa 8. Palihog o kanang iklaro lang, ayaw siya iris-irisak basa. Ipunto by punto. Nagingon ang Ginoo, silutan ko ang tawo nga talikod ka nako o musalig Ginoo sa mga tawo sa kusog sa tawo. Sama siya sa usa ka sampinit sa disyerto nga nagtubo sa ugang yuta o sa yuta nga parat diin walay laing tanom nga motorok. Wala kayo'y maayo nga maangko niya. Site, apan panalaginan ko ang tawo nga musalig ka nako. Utso, may sama siya sa kahoy dool sa tubig. Mukuyanap ang mga gamot ni ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka kunting init na kay dili malawos ang iyang mga dahon. Kun dili mulan, dili gihapon siya mabalaka o magsigi siya pamunga. Okay. Mo ni ang mga promise Ginoo. Daghan kay na. Gisulti niya, hinungdong ni gyud kanunay. Ang imong kinabuhi, ibutang yun kanunay sa pagsalig ng Ginoo. Nga naman, ang Bible nag-ingon sa versikulo 5, mahimong tinunglo ang tao pag magsalig siya tao. Sa atong kinabuhi, niining adlaw o sa atong sitwasyon sa atong kapanahon ng karon usahay, makainutang isa pa magkahay akong saligan. Pero wa ko'y laing tuhuan ang Diyos pa. Kay kini gi-aproba sa Ginoo, kini mga virus gi-aprobahan sa Ginoo, gitubutan man sama ra man sa kinabuhi ni kisa ni Job mga kaigsunan.
gitugutan ni sakita, gitugutan niya ni balitian tungod kay dunay plano ang Dios. Unya dunay plano ang Ginoo nga ginabutan po niya nga doon na po'y gibaksin. Bahala na ni unsa ni mga balita ni na ang musalig ng itas Ginoo. Musalig ng itas Ginoo kay ngano man ingon sa dinhi nag-ingon ang Ginoo silutan ko ang tao nga motalikod kanako o musalig Ginoon sa mga tao o sa kusog sa mga tao. Iyang silutan sa ato pa tinunglo makatagantang kag silot mga kaigsoon na hadlo kayo kung ng Diyos magsilot. Pero sa diha mga kaigsoon nga musalig kas kini sama siya sa usa ka kubong-kubong sa kamingawan nga nagtubo sa ugang yuta o sa yuta nga parat din walay laing tanong nga moturok o wala gayoy maayo nga maangkon niini. Mahisama kuno ang tao nga magsalit sa tao. Mahisama sa usap na tanong nga natanong dito sa parat mga kaigsunan sa ugang yuta. Pero iman ang Biblia, iman ang pulos kino sa versikulo 7, isa, apan panalanginan ko ang tao nga magsalit ka nako. Ang benepisyo nga imong madawat sa diha nga mogamot kas Ginoo, mosalig kas Ginoo, unsa panalanginan ka sa Dios. Amen. Ingon siya, mahisama sa kahoy dool sa tubig, mukuyanak ang iyang mga gamot, ini ngadto sa sapa, dili siya mabalaka kunting init na, kay dili matagas ang iyang mga dahon, kung dili muulan, dili gihapon siya mabalaka, magsigi siya panguna. Sa ato pa, sa sitwasyon sa kadagaya, sa kalipay, balatian, o uban pa mga pagpagsulay sa kinabuhi kung nagkiksunan sa ligi ang Diyos. Sa ligi ang Diyos kay siya mutabang nimo. Niini nga kabutaton, maulang ni ang akong ipaabot niya kanimo. Kining mga benepisyo ha, daghan man, aban kini lamang ang akong isulti kanimo.